Subay sa pagsugod na sa face-to-face classes sa pipila ka mga tunghaan dinhi sa Kabisayan, ani ay usa ka magtutudlo sa Leyte nga mas gipa-level up ang pag-makeover sa iyang classroom. Tanan-tanawon ta kini pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Daghan ang daw gustong musit-in sa mala hotel nga class home ni senior high school teacher Farah May Mosquete sa San Francisco National High School lungsod sa Isabel sa lalawigan sa Leyte. Hapsay sa pananaw ang Scandinavian o Bohemian inspired nga disenyo gikan sa kortina, sofa, bookshelf, lamesa ngadto na sa bulletin board ug ang bida sa tanan ang aquarium. Kining tanan nahuman lang sud sa usa ka buwan pinagi sa pagtinabangay sa iyang mga co-teacher, higala, fiancé, ingon man ang mga ginikanan sa mga tinun-an. Giangkon ni Teacher Farah nga personal nga kwarta ang iyang gigasto sa pagpa-renovate sa iyang dream classroom sa tinguha nga. So first and foremost, Jud, is the evaluation. And then, kontento naman unta ko silhig trapo-trapo lang. But ang co-teacher, which is my auntie, gipush Jud ko niya. She jokingly said nga, ano siya nga, dapat labuan nimo akong room. So moto. That's why nag-hire ko og artist, gi-refer po sa akong co-teacher. Nya. Moto mo na namugna ang class home. Malaumon siya nga pinaagi sa iyang class home, makadasig kini sa iyang mga estudyante sa pagtuon, busa tambag niya sa mga ginikanan. Just continue to support your children going to school. Magbalik naman po man sa inyo ha, if ever they'll be successful. Of course, mabawi dyan na sila sa inyo. And for those students, paniguro lang dyan mo, padayon og eskwela. And bear in mind nga your success is not just your success. It's also for the happiness of your parents pod. Nga nagkugi para makapa-eskwela sa inyo. Ang classroom ni Teacher Farah nagpahinumdum lang kanato nga ang classroom din kita nagsugod sa kat-on sa mga butang-butang, kinahanglan nga komportable ug ma-feeling at home gayud kita. Kauban si Clans Gabutin, ako si Marco Giabella. Balitang Bisdak.